Sa makausapa, mayong buntag ganatong tanan, Ayong butag sa dako nga pribilehiyo nga kita na sad ang gitahasan sa pagsangyaw sa pulong sa Dios niini nga kabuntagon. Karon adlaw nga Biyernes, din ni sulod na kita sa Advent season. Ang atong Ibanghilyo naghisgot kini bahin sa paghusga sa iyang isig katao. Imong gitan-aw ang usa ka tawo nga mubo lang diha siya kanimo. Ang Dios naghatag kanato og mga kasuguan sa pagkasama kita sa mga bata nga gibutang, gihatagan og espirituhanon aron ang Dios mahimuot kanato. Nga atong makita sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 2. Dili nato hukman ang tao tungod sa iyang mga buhat. Kay ang pulong sa Dios nag-ingon, ayaw dauta ang imong isig katao pinaagi sa imong kasina. Mga igsoon, mahinumduman ako sa panahon sa akong ginikanan. Ang akong amahan, sayo tao ni taliwan ngadto sa laing kalibutan. Tungod kay gikasinahan siya. Tungod sa kakugi sa akong amahan, nagtanom, namuhi, daghan mig mga buhion. Nakita sa mga silingan nga daghan kayo gihimo nga maayong butang ang akong amahan. Munang gikasinahan siya. Gipusil. Ang edad ng taon ako, 5 anyos pa. Nakita na nako ang akong amahan nga gipusil siya, natumba. Abi na kog mamatay na. Pero nabuhi pagyapon siya. Pero tungod sa mga kasina, gibuhatan siya sa ingon. Mausad na mga igsoon. Kasagara natong mga Kristohanon. Dili gid nato maangkon ang atong mga pangandoy nga ihatag unta sa Ginoo kung ang atong motibo sa kasikasing anaa ang kasina, ang pagdumot, ang kasilo. Tungod kay makita sa Dios ang atong kasing-kasing nga dautan ang motibo sa imong mga hunahuna ug anaa sulod sa imong kasing-kasing. right. Dili nato hukman ang tao tungod sa iyang mga buhat. Ang ikatulo mga igsuon, kining paghusga. Mao kini ang atong sulod sa Ebanghelyo. Nga gihusgahan sila. Tungod kay nakita nila nga si Juan wala mo inom. Niingnon siya nga nabuang. Ikaw, kita, siya, insakto. Pero ang sayop, kay giingnan niya si Juan, nga giyawaan. Sa Mateo, kapitulo 11, versikulo 18, kay wala gayoy perfect niini nga kalibutan. Ako, kamu, kitang tanan, tungod sa atong pagkatawhanon. Maunang mangayo gitag kapasayloan sa Dios. Sa mga adlaw o sa mga gabi sa atong pagkatulog, hinumduman nato nga mangayo gitag kapasayloan sa Ginoo tungod kay bisan pa sa hunahuna sa atong kasing-kasing makasala gid ta tungod ka sa atong pagkatawhanon mga igsoon. Muna yang kining paghusga, mugi kining makahulog kanato nga dili ta makapadayon sa atong mga pangandoy sa kinabuhi ug musunod kita sa kabubuton sa Dios tungod kay ang atong kasing-kasing anaa ang pagdumot, kasilo, kasina. Pagtan-aw nimo sa imong isig katao tungod kay ubos na kay mo pananaw.
dili angayan. Ako kay gwapo, matso, ako gyud mo'y angayan diha sa mga hanay nga angay kanako. Muna mga igsuon, ang kasing-kasing nga dili makapahimuot sa Dios. Ningon diri, kay ang Dios ra ang perfect. Mingon ta nga himuon ko ang kuhaon ko ang puling sa imong mga mata. Kini mo man ni ang kuan nga gitan-aw biton mo ang usa ka tawo nga naay sayop, imo day siyang gikurihan nga ikaw sayop ka. Sayop ang imong gihimo, pero wala day sa ka nagtuo nga ikaw mismo di ay kay gitan-aw man lang nimo ang tao sa iyang sayop nga ang imo day dako man day kayo ang imong kasaypanan pod sa uban tao. Isa lang ka tao ang imong gaan, pero ang imo day sayop ngadto sa mga tao mas dag kaysa imong gihusgahan nga tao. Mao na mga igsuon nga kinahanglan sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Ang Dios gugma. Amen. Ang Dios muhatag og gasa sa tao nga adunay kasing-kasing nga matinud-anon ug mutuman ug musunod sa kabubuton sa Dios. Sa katapusan mga igsuon, apan ang kaalam sa Dios mulutaw nga husto diha sa resulta niini. Sa katapusan sa atong ebanghelyo, perfect ang Ginoo. Siya nasayod kung unsa ang anaa sa imong mga kasing-kasing. Ang atong patriarka nakasulti siya sa atong midweek service, siya ang nga kinahanglan gyud nga mosalig kita sa Ginoo. Amen. Mutuo kita sa Ginoo. Kay maura gini ang tuyo sa Dios nga sa atong pagkatawhanon, bisan pa man sa atong pagkamakasasala, tungod kay anaa ang Dios, musalig kita kaniya. Kay ang tanan nga atong pangayoon kaniya, ihatag kaniya kanato kung kita matinud-anon kaniya. Si ganina sa akong pagmata, 2:00, imedya ko nagmata dahil nagtuon ko kay wala man ko nagpagtuon paghapon kay gikan ta dire. Dayon pagkabuntag nagtuon ko, ingko Lord, tabangi ko kay dili ko kabalo. Wala pa ko'y nakuanan kay napag-abot na si Deacon Junel ni adto pog sayo dito sa balay dayon. Niingon siya nga, Deacon mga pita o kape ni ulan. Pag-ingon ko nga, bro, ni ulan bro. Basa kita na ni. Niana lang dahil ko sa Ginoo nga, Lord, paundangan ang taong ulan bro. Kaya ang binuangan na akong kauban nga diakon nga ingon ko. Kay upaw-upaw na raban mahumod ang lumaw na ni akong kaon. Mga igsoon, murag imposible nga mahitabo. Kusog ang ulan, iundang. Kay padulong naman may simbahan. Inaana daw gyud mga igsoon, kung matinud-anon ka lang nga mangayo sa Dios, ang tanan nga imong pangayoon kaniya ihatag. Amen. Basta matinud-anon ka lang. Si Unay nagdapayong-payong na kay mo serve pud siya. Ingko nga tawag, sige mag-uban na lang ta. Kung niabot mi sa simbahan, inana mga igsoon, kinahanglan matinud-anon lang ta sa atong paghimo. Usahay, dili. Masayo po ta usahay. Tungod kay, maningingon nila sa sanglitanan nga, ang kabaw, upat og tiil. Madagma pa gani, mas kita, kay duwara atong tiil. Pero matupasan nila lagi nga, upat po ang ibantayan, ang ato, duwara. Mga igsoon nini nga kamuntagon, dako na kong pasalamat, kay ang Dios naghatag kanato og kadasig, pagsalig nga ang atong pagahimuon dili ginato kalimtan nga ang Dios andam sa pagtabang sa tao nga may pagsalig. Mauro gid ang tao nang akong nasabtan adtong nay pagsulti sa atong Archbishop Craig Beach nga trust in God. Trust in God. Muna sad na mga igsoon nga kita musalig kita sa Ginoo
mao ka ng ibanghilyo, may buntag ka natong tanan. Please stand.